So karong gabi una ang buhaton ni Inti Girl ay mag-open siya sa nga naabot na gipadala ni Ma'am Minya. So salamat kay Ma'am Minya sa Natinya Enterprises Beauty Products. So karon i-open na ni nako ang box. So salamat kayo sa Natinya. Salamat kayo sa Natinya. So mga pare, ipakita na ko ninyo ang Bright Face Kit. So, nindot ni siya i-fake mga pare, labi na pare sa nimo og glow glitter set. So, makita gid nimo ang iyang resulta after in the few days. So, katong mga sa interesado, PM lang ni Inti Girl. Kung interesado mo sa product, just visit the Facebook page Natinya Enterprises Beauty Products. So, bye!